na. Abi kog ako ray lit. Gad kita bitaw ko maun kadagandagan ko para makaapas. Hi guys, may misa pala dito guys. Pista ng Diyos Amahan. Hangak. Porting hangakan na oy. Kasiksian ni oy. Di hangak juga gusto. Yan, late na kami guys. Sexy sa dalaga oy. Gihingal pa. Ay, kagwapa man sa Angel oy. Hoy. Gwapa kaayo oy. Magampong kita. O Diyos, ihatag sa timog kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon ang pagbubo karon sa mga kasing-kasing, sa mga nagtuugan nimo, katong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among ibangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong nga anak, nga buli ug hari uban ginimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit, dihay midahulog gikan sa langit, sama sa makusog ka huros sa hangin. Ug kini milugop sa tibok balay nga itiguman. Nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Ug misugod sila pagsulti nagkaladlaing pinulungan sumala sa pagsulti kanila sa Espiritu.